Sa kalasamahan ug sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoo Kristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo manakay Dios. Manaw sa kanim. Mayong buntag kayo tanan. Ug welcome ng Santos nga misa. Diha sa to ang hiniusang pagdaig sa Dios. Sa hilom ato ihalad ato mga personal nga mga pangamoy. Ubang sentensyon sa to Papa alang sa kalinaw sa Middle East. Pasalamat sa gasa sa kinabuhi sa tanan nagsaulog silang adlaw tawhan karon. Ilabi na ni Brother Al Cabarles, MSc, Father Ephraim Arsiga, MSc. Lato sa kinihalad alang sa kayuhan sa mga masakiton ug sa mga panginhagla sa itong mga kaigsungan na biktima sa mga kalamidad. Ug karon mahimot sa kita sa pagsalmot ng Santos nga misa. Nusulat o karon ang mga kasalangan itong nabuhat ug mga isa pa sa ilo sa Ginoo. Nagkumpisal ako sa Dios nga mga gahom matanan ug kay inyong mga igsuon nga nakalapat akong dako iyamot hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala. busa na nga muyo ako sa Santa Maria kung naingulay. Katara mga anghel, mga santos, o kay inyong mga igsoon, ari ko iyampo sa Ginoo nga atong. Kaluyan nun takita sa Diyos nga mga gahom matanan, o pasayloon sa itong mga sala, na doon takita ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo ang talahurong mga balansayon sa santos nga kwarisma, mag-andam unta kanamo aron maangayan kami nga mudawat sa misteryo sa Pasko sa pagkabanaw ug makasangyaw kami sa imong maayong balita. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Unya gidala ako sa tao pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Didto nakita ko nga may nagtubod nga tubig ubos sa bakanan sa templo dapit sa sidlakan. Kay ang templo nagatubang man sa sidlakan, ug nagdagayday ang tubig paingon sa ubos gikan sa bakanan sa templo sa habagatan sa halaran. Unya, gidala ako niya sa gawas, agi sa ganghaan, dapit sa amihanan. Ug iya akong gidala libot sa ganghaan, didto sa gawas nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig gikan sa habagatan. Unya, mipaingon siya sa sidlakan, dala ang usa ka pisi, ug unya, nagsukod siya balig 5 kagatos ka metros. Ug unya, gidala ako niya latas sa tubig nga may giladmon nga tagakiting. Unya, nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros, o gidala na usab ako niya latas sa tubig o tagatuhod na ang giladmon niini. Unya, nagsukod siya laing 5 kagatos ka metros o gidala na usab ako niya latas sa tubig o tagahawak na ang giladmon niini. Unya,
Nagsukod na usab siya laing 5 kagatos ka metros ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili ko na mahimong latuson gawas kun mulangoy ako. O giingnan ako niya, "Tawo, nakita mo ba kini?" Unya gidala ako niya subay sa daplin sa suba. Sa pagbalik ko, nakita ko daplin sa suba ang daghang mga kahoy isig kadaplin niini. Giingnan niya ako. Kining tubiga nagdagayday padulong sa kayutaan sa sidlakan ug naglugsong ngadto sa walog sa Jordan. Sa pag-abot niini sa patayng dagat, kini nahimong tab-ang ug bisag asa padulong ang tubig sa suba, mabuhi ang tanang binuhat ug mudaghan pag-ayo ang mga isda. Kay moabot man dito kining tubiga ug matab-ang ang dagat. Busa mabuhi ang tanan nga hiagian niini. Apan diha sa mga kadaplinan sa suba, manubo ang tanang matang sa kahoy nga makaon ang bunga. Dili malaya ang ilang mga dahon ni kabsag bunga. Mamunga sila matag bulan ug bunga nga maayong kanon, kay ang tubig nga gikinahanglan sa kahoy gikan man sa templo. Makaon ang ilang bunga ug tambal ang ilang dahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang makagagahom nga Dios ani aupan kanato. Ang Dios ni Jacob mao ang atong dalang panan. Ang makagagahong na Diyos ani aupan kanato. Ang Diyos ni Jacob mao ang atong dalang Ang Dios mao ang atong dalang panan ug ang atong kusog. Ang kanunayng panabang dinhi sa atong mga kalisdanan. Busa wala kitay gikahadlukan, bisan kudang kalibutan matayo ug ang mga bukid mabanlod ngadto sa kahiladman sa dagat. ang makagagahong na Diyos ani aupan kanato. Ang Diyos ni Jacob mao ang atong dalang panan. Dunay subakan sang mga tubig, nagalipay sa syudad sa Dios. Ang balaan nga puloy-anan sa labing halangdon. Ang Dios anaa sa iyang taliwala, wala kini siya'y gikahadlukan. Ang Dios mutabang kaniya, inighayag sa panagbanag. Ang makagagahong Diyos ani aupan kanato. Ang Diyos ni Jacob ang atong dalang panan. Ang Ginoo sa kagahuman, ani auban kanato. Ang atong kuta, mao ang Dios ni Jacob. Umari kamo, tan-awa ang mga buhat sa Ginoo. Ang kahibulungang mga butang nga iyang gihimo,
dinhi sa yuta. Ang Diyos ni Jacob, mao ang atong Ang Ginoo madakay niyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Human ini dihay pangilin sa mga Hudiyo, ug miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa Jerusalem, doon sa gangaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 kapultahan nga gitapangkuhan, diin may daghang mga masakiton nga nagigda, mga buta, mga bakul, mga paralitiko. Ug dito'y tawo nga nasakit sulod sa 3-8 katuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda dito, ug nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na. Ug samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Si Jesus mingon kaniya, tindog dadang imong higdaan ug lakaw. Ug diha-diha naayo siya, ug gidala niya ang iyang higdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlaw ipapahulay. Busa giingnan sa mga Hudiyo ang tao nga naayo. Adlaw ipapahulay karon ug supak sa atong balaod ang pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong higdaan ug paglakaw? Apan ang tao nga naayo, wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus, sanglit diha may pundok sa mga tao niadtong dapita. Human kini mahitabo, ikahibalag ni Jesus, ang tao didto sa templo ug mingon siya si Jesus kaniya, "Tan-awa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala, aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo." Unya milakaw ang tao og misugilon sa makadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay may nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlaw igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Sa atong Ebanghelyo karon, ang tao nga nag-antos pag-ayo tungod kay nasakit man siya sulod sa 3-8 na katuig. Probisan pa man sa iyahang sakit, malaumon gihapon siya. Nagpasinsya siya anaa gihapon sa dakong pagsalig ngadto sa Ginoo. Wala gayoy pagkaluya sa iyang pagtuo, wala siya mawadig kadasig, wa siya frustration. Siya lig-on nga mituo ug anaa ug madamlag mamaayo siya. Naganto siya diha sa mga kamot sa mga Hudiyo,
giakusahan ang tao nga gilapas niya ang adlaw ipapahulay. Sila miingon ngadto sa tao, adlaw ipapahulay karon ug supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Ang kayuhan sa tao nagagikan kang Hesus. Napahitabo ang pagkaayo sa tao tungod sa iyang pagtuo. Ug sa diha nga nakaplagan siya ni Hesus, si Hesus miingon ngadto kaniya, "Tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala." Ayaw na pagpakasala, aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga mahitabo. Ang mga Hudiyo maglipay unta sa iyang milagrosong pagkaayo. Sila magpasalamat unta kang Hesus tungod sa iyang kayuhan. Aniyat, ang mga Hudiyo nagsugod sa paglutos kang Hesus tungod kay gihimo niya kini sa adlawng ipapahulay. Ug sa ingon ang pagpasalamat gibalusan og pagpanibalos. Ang gugma gipulihan og panatikong pagtuman sa balaod. Ang kaluoy gitabunan sa kasuko. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Una ang kanunay nga paghimo og mga maayong buhat. Ikaduha, kinahanglan andam kita sa pagtabang ug pag-ayo ug dili nato dugayon. Ikatulo, dili nato tugutan ang kahigayunan nga mulabay diha sa paghimo ug maayo. Ikaapat, ayaw pagpakawala sa kadasig sa paghimo ug maayo kung nakaplagan nimo sila nga dili mapasalamaton. Hinaw tunto. May nagpalihog pa sa katalingbanog pagampo. Ang tao wala gayoy mahimo kung wala ang Dios. Hingpit kitang musalig kaniya, moingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang Pangulo sa simbahan, sa walay pagpanagana, ihatag nila ang ilang kinabuhi diha sa pagpangalagad ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga maangko nato ang manggihatagong kasing-kasing sa pagtahan sa atong kaugalingon ug sa ingon mutubo kita diha sa atong panginahanglan sa pagsunod kang Kristo nga may malumo ug mapaubsanong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Nga mabatunan nato ang matuod nga diwa sa pagpaubos diha sa atong pagpakiglambigit sa mga kabus ug sa mga dinaugdaog ug nga ang atong maila nga ang presensya ni Kristo diha kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Alang sa mga panginahanglan sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Alang sa pangangamhanan sa publiko ug sa kaluwasan sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masagputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pagampo. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan
magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga nagpasan, sa bisan unsang matang sa kalisod, ang kakabus ug ang kamasakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga naguna kanato, mahiusa sa Dios diha sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Sa hilom at ihalagad to sa Ginoo at mga personal nga mga pangamuyo. Ginoong Dios nga mahan, sa among paglinggat, sa among kahuyangan, o sa among garbo, dungga ang mga hangyo sa imong nang inahanglang katawhan, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magigsoon pagampo ka mo nga ako iyong sakripisyo, dawato sa Diyos nga mahan nga maagahaw matanan. Dawaton unta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami kanimo Ginoo sa mga gasta nga imong gihatag, mahimo unta kini nga hinabang alang kanamo dinhi sa yuta ug among kalanon alang sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay niyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga bahan Diyos katunhay maagaho matanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay o katanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwarisma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anak kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagasaulog sa niusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santo kayo ikaw, ginoang tuburan ito ng kasantos, ipadalagi mong Espiritu, aron pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialag ka namo, ngalawan ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya galingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag inigadto siya mga tinundan ug biingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawat, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni gadto siya mga tinundan og biingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan diin. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanaw nito Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga mga tubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudom sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inaan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo mga gahong Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pero magambog at samahan ng gamito mga pulong itulog ka nato sa atong maunong. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa dautan. Mga kami kanimo Ginoong mo kaming luwasos sa dangdautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon.
Para tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa nang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Kristo among maunong. Ginoong Kristo gingon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kainyo, na akong kalinaw ihatag ko kainyo. Ayaw tan-awa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kainyo. Manaw sab kanimo. Ipakita tang paginigsunay. Kini mo may umaong Diyos, ang kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bula ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magambog ito. Kaloy paglimpyo kanamo Ginoo, ug baghua kami pinaagi ning langit ng sakramento. Makabot unta namo ang panabang karon aron madala kami nganha sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kayo. Manaw sab O kanimo. panalangin unta kamo sa tumay ugmaong nga Dios. Ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahala ng santos nga misa, lakat ka mong isang yaw ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.